Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon murag ko na atong video karon ang atong pagareakan mao ang kanang ay usa ka babae nga nag-viral gihapon. Bali nindot kay ni sig tingog kay ni kanta ni siya sa murag nangaon naman siguro ni sila, nangaon sunod ay video ki sunod nakakanta ni pakanta siya sa iyang mga kauban. Nindot kay tingog ato ni siya pagkareakan kay kaana ko ba nga ang iyang pagkakantahon mo ang akin ka na lang ang Murisit Amon ba na? Oo. Kana taas maging nga kanta atong paminawon kung makaya begini kay taas kani nga kanta, diba? Sige, pag-expect na lang mo nga atong iputol-putol ni ha para putuman ta sa rules and regulation ng YouTube para di ta makapiright. Okay? Sige, sa mga wala pa mga bago ha, sa wala pa naka-subscribe, subscribe na mo para ma-update mo sa sunod kung ganahan mo yung aning mga content. I-like na lang po para ma-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa naka-aning nga video. Okay? Sige. Sugod na ta. Intro. Okay. Sugod na ta. Asa man ni sila? Kaon lamisa man ni sila? Grabe. Apa po? Follow us on Twitter. Okay. Kanta man ang kameraman. Wish ko lang. Murag ato ning kusgan murag. Oh. Wapo sab ka nga kuan po di nga version po no. Nindot po kayo. Nindot kay tingog pagsugod pa lang nindot na kayo. Oo. Nindot siya tingog kuan ba kinsa taga-diin ni siya. Bisaya man pud gud. Isu di nga kanta kay taas ni kay nga kanta. Murisit Amon baron aw. Tanaw ra gud siya nagkanta siya nga naglingkod ra, nahinambid ra gali. Okay.
Grabe. Tao ba? Ngantahay gid siguro ni nga babae tali. Ay, ang bayot. Mga may ni whistle hinoon. Wait, ikaw sunod pa kanta ko. Oh, na nag-comment, oh. Nay nag-comment. Dari ka, oh, dari ka. Wapo kayo. Oh. Grabe tingog po rin yung babae na yun. Wapo so kayo. Oo. Okay. Atong nadungog, grabe ka nindot ding tingog ng babae day. Nindot kay tingog. Insa na siya si Juan? Si Marian Usabil. Oo. Marian Usabil may nakabutang diri. Oo na. May nakakuan sa yang nakakuan diri sa title. Oo, grabe ka. Asking tingog po rin nga babae. Kaana ta mga muti kadaghan kay mga singer dres Pilipinas ko. Ordinaryo lagi ang pagkanta gyud. Ordinaryo na kayo ka ng mga kanta nga kuan. Tagas daghan kaya murang nag kung sa kuan pa murang nag bali murang na siya kuan gani murag sports mga kuan nga mao nay pag makatipo ka kanta gidayo na kan mga birthday, mga okasyon agad ang kantahan bijuki. Grabe ning kuan sa Pilipinas. Nagdaghan kay mga talent mga talented kay mga singer sa atong wala pa na discover gyud. O diri sa Pilipinas gyud mao makaingon ta nga so sana ni siya nga abi ka nindot tingo. Ay nga kag kuan tanaw lang galing ko regale naghinambid pa. Pero kuha kayo pagkakanta. Linis kayo, murag original paminawon nimo eh. Ana ko nga grabe nga bae ka, taas kay tingog nga bae. Kana ta ba? Di ba? Nindot kayo. Ikuha ninyo sa comment section kung sa inyo kasultian eh sa atong video karon. Okay? Sige, di ta na magdugay. O sa uban nga diha nga wala pa nakasubscribe, subscribe mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nato nga i-upload kung ganahan kayo naning mga video. O i-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakitaan nga video. Okay? Sige. Dire tataman hangtod sa sunod. Kini si Inchans TV. Proud Bisaya. Peace out.